toothpaste na sa smart dishwashing liquid din at galing-galing sa presyong magaling din. Sa kauras ng 10 minutos mo. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RNN. Mayong hapon kanaton tanan. Mga soking paminaw din programa sa RMN DXDR Dipolog ang sangka sa katarungan. Matagal daw ng Domingo, alauna sa hapon, ngadto sa alas 2:30 sa hapon. Madungog yapon ninyo kini sa armendipolog.weebly.com o sa inyo ang mga radyo diya sa AM band sa 981 AM o sa FM sa 94.1. Pwede sa ninyo ni matanaw sa inyo ang mga YouTube, no? Armen DXDR Dipolog. Huwag yapon ning sa ngalan gihapon ni Sir Edgar Dagumo. Ang ato ang moderator nini, ang station manager. O niya, doon na may debate karon no, nga naka-schedule na to na bahin na ning sa CFD o sa Seventh-day Adventist. Ang tema niini nga hotline na to sa hotline hotline na to na pero sa to sa DXDR ba no? Okay, DXDR hotline na to nga 09 sa tabad si ikaw man ba? Sa ito no hotline na to sa Ato na ikuan niya ang hotline. So ya. No, doon ay debate karon dayon sa dili pa pagsugol ng debate atong itimbaya ang ato ang technical side nga si Sir Danny Luod ug sa tanan nga naa diri karon labi na gyud sa guard no sa RMN DXDR unya magtimbaya ta matag usa no ayhan ato pagasugdan ning ato ang debate atong oras alauna city sa kahaponon karong adlaw sa April 30 no to 2017 hapit na gyud mag-Mayo walang pas-pas panahon ato ihatag sa pagtimbaya ni Brother Mitchell Bendilio sa Seventh-day Adventist. Mayong hapon kanatong tanan mga kaigsonan ug mga kagalaan kutob sa mabot sa pagtingog kini ninyong igsoon ni galas kanginan Brother Mitchell Bendilio sa sangka sa katarungan magapanimbayan kaninyo sa mayong hapon o hinaot nga ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Okay, ito ihatag ni Brother Selbert Donduyano sa Catholic Faith Defender alang siyang pagtimbaya. Okay, salamat Brad Nicolay, Brad Mitch, Brad Sani Porlas na adiri atong primerong bisita ko nato sa CFD si Tatay, mayong hapon tay, Brad Ronnie Castañares, former Pentecostal pastor, si Brad Danny sa kuan sa technical side ug atong pagyukbo sab sa atong manager nga si Edgar Dagumo, no? I hope murag wala siguro si Brad, si manager Edgar. Okay, kana lang, salamat. Ito ihatag ni Brother Ronnie Castañares, kanhi Pentecostal pastor nga nagkatoliko na alang siyang timbaya. Mayong hapon sa itong mga pinanggang tigpaminaw nini nato ang makusog nga istasyon sa DXDR 98.1. Kaning inyong bus nga lagad si Brother Ronnie Castañares, may kauban kanyo sa pila lamang ka gutdo ug mayong hapon kanatong tanan. Okay, salamat brother. Then ato ihatag ni Brother Sunny Polas. Okay. Then Brother Kuan Ingkol. No, Brother Ingkol sa Kingdom of God. Mayong hapon na to din sa DXDR sa Tangkas Katarungan kung inon man sa mga opisyalis sa DXDR. Mayong hapon na itong tanan. Okay, salamat kayo sa mga nagkadaya nga mga pagtimbaya, no? Okay, ang ato ang basahon ako ang tema nga Hotline sa labo. hotline, no? Ato ihatag dayon hotline sa DXDR 09 sa tubad ikaw daw ba may muko? wala ko ba ko net. Ah. Na. Wala ako ba ko no? Okay, kadyo ta ha. Hotline ipan hang Hotline sa DXDR. Ang hotline na to sa DXDR, hotline number is 0932-651-7088. 651 0932-651-7088. Okay, muna itong DXDR hotline number. Okay, ang tema na to na pag-iskutan karong adlaw no, April 30, April 30, 2017. Ang pagdebate sa RMN DXDR sangka sa katarungan. Ang proposition nga pamatud-an nga wala na magdili si Kristo sa pagkaon og baboy og dugo sa bag-ong kasabutan. Ang affirmative side niini mao ang side sa Catholic Faith Defender Brother Selbert Donduyano ug ang negative side si Brother Mitchell Bendilio
sa Seventh-day Adventist Church nga usa ka evangelist. Usa ka barog ang affirmative, dunay 10 minutos, then dunay mga 5 minutos ang pagpangutana. Doon na po'y barog ang negative 10 minutos o pangutan-on siya. Ngadto sa ang affirmative, mangutana niya og 5 minutos. Doon ay mga summary nga tag 5 minutos ang matag usa. No, then ang kabalaon niya ni mao ra gihapon ang atong ginaisgutan nga sa dili pa sa pagtubag dunay kanaang itawag nato nga paaboto, no, mahuman ang pagpangutana ay tubagon, no, dili mo sapaw samtang nagtubag pa sa pangutana. Then doon natay timekeeper, no, si Brother Ronnie Castañares alang sa kuhan nga dili mo lapas og 50 segundos, no, okay ra ang pagpangutana, no. Then doon ay mga objection i-address sa moderator, then tahoron ang moderator, no. Then isgutan lamang ang pagpangutana dinha sa tema, no. Yan ko'y pahibalo po diri nga walang personalan, no, trabaho lang. Wala nga atong sundon ang balaod aron sa ingunyana makapot nato ang kalinaw sa maong diskusyon. Okay, ako ihatag sa dili na paglangan ni Brother Silbert Doloyano sa iyang pagpamatuod, isip affirmative. Salamat, Brad Nick. Ako sa ng tema, no, nga atong ipabalo. Pamatud-an nga wala nga magdili si Kristo sa pagkaon og baboy ug dugo sa bag-ong kasabutan. So naka-focus ta, naka-sintro ta karon sa bag-ong kasabutan. Ang akong kaadbang kung mukutlo siya daang kasabutan sa pagdili, medyo ako nang ipasidaan-daan niya nga dili na mo tunong sa atong gidibatihan. Dili na to supakon nga sa daang kasabutan kanang baboy gidili gyud na kay giisip na nga mahugaw. Hasta nang dugo gidili po na sa pagkaon kay mao na gisimbolos kinabuhi. Ang mga tulingan na sa Levitico 11, Deuteronomio 14, Genesis 9, 3 ngadto sa 4. O gani sa bagong kasabutan kanang dugo ila pa nang gibawal sa Council of Jerusalem, pero dili na ingon nga gibasis pagtulunan ni Kristo, kundi temporal nila to nga disciplinary law kay wala man nila hutdatanan pag wala diretso sa bago pang simbahan. Kutloon sa nako ang footnote sa Buhat 11:27 sa Katilingbanong Biblia sa Katoliko. Kay ang akong higala sa iyang mga tulumanon, ako maging matikdan nga kadtong mga temporal practices sa unang iglesia nga ila pang i-apil-apil ng Jewish custom pero wala na apil sa pagtulunan, na sayod ko nga kutloon gyapon sa patbag sa atong Buhat 15:29. O atong ipasidaan-daan mo ani gitudlo sa Katoliko, no, sa iyang footnote Buhat 11:27. Ang mga pangulo sa Kristiyanong Katilingban gitawag aning paagiha nga nagsunod sa kustumbre sa mga Hudyo. So mao na nga di katingala nga si Kristo magrespeto kadlong Sabado. Ang mga apostol magrespeto sa adlong Sabado. Pero wala tayong mabasa nga nanudlo sila si Kristo ug mga apostol nga ipadayon ng Sabado o kanang dugo ipadayon gihapon pagdili. Sa temporal nila nga kanang pagdili, of course kanang dugo ila nang gidili gihapon. Oh, o manggaling nga mga ang atong mga igsoong iglesia ni Kristo o saksi ni Uba gadili sila ana. Pero sa pagtulunan sa bag-ong kasabutan, wala na. Wa gyud koy mabasa sa Biblia, wa tay mabasa sa Biblia nga si Kristo nanudlo nga dili gihapon ni pagkaon ng dugo. Niya kay Kristiyano man kata. So kung magisgot ita Kristyanismo, dapat atong mga pagtulunan nakabase gyud sa gipanudlo ni Kristo. So kung wala na itulo ni Kristo, dili na Kristyanismo. Gawas atong mga divine law o moral law, natural law nga giapil gihapon ni Kristo pres anang dili ng panapaw, dili ng pangawat. Pero kanang mga balaod nga dili siya moral, dili siya divine, seremonya lang, ma-apply dayon nato ang gahom sa simbahan kanang binding and loosing. Ang inyong idili diri syuta, idili na po sa langit. Sa ito pa, pwede magusog-usog ang simbahan when it comes to disciplinary rule. Kanang pagdili sa pagkaog dugo, disciplinary rule na. Nganuan, kay dili na eternal law. Pruiba na to example ana, Levitico 10:18, nga bisan gali sa daan, ay panahon nga kanon nila ng dugo. Levitico 10:18. Unya sa pagtulunan laging Katoliko nga sa bag-o pa ang iglesia,
dili man automatic na mabright dahil mga sakop sa iglesia. Unya nabatasan man po nila ng unsay mga practices nga Hudiyo mo nang ila pa nang i-apply. Pero timan-an nato na lahi nang nabatasan og pagtulunan. Okay, si Kristo gani magbantay magpista. Iyang girespeto man ang pista nga dili naman na requirement sa Christianity. Colosas 2:14 nga 2:17. Di ba? Pag-respect lang. Pero wa na magpasabot nga ipadayon yun, no? Kana mga ceremonial law. Kay sa buhat 13:39, dili man kuno ta matarungon sa balaod ni Moses, but pasabot sa daang kasabutan. Matarungon ta sa balaod ni Kristo. Boy na basahon na po ni Marcos 7:18-23, kay naa dinhi nakasentro ang pagtulunan ni Kristo mahitungod sa bagong kasabutan. Matod pa niya dire Marcos 7:18-23, ang inyong panabot sama ra sa uban. Wala ba di kamo makasabot bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ano na pagtulunan ni Kristo. Pero sa daang pagtulunan, tagadsa kay unsay dili makahugaw. Nga naama di makahugaw. Baboy, isda ulang himbis. O mao na, pero sa pagtulunan ni Kristo, dili ingon ana, unsay ang giingon? Wala ba di kamo makasabot bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Kay ang pagkaon dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kundi ngadto sa iyang tiyan, ug unya mugula usab gikan sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga mahimo ng kanon ang tanang pagkaon. So wa na siya magdili-dili. Ang importante kuno kanang gikan sa sulod nga maayo ka, dili nang unsay imong kanon kay imo ra man ay kalibang. Kay bisan pag di ka og baboy, isdang ula himbis, di man na garantiya nga mamatarong ka. Unya ang pagtulunan ni Kristo mahitungod mas pagkamatarong. Nga matud pa sa Hebrews 3:9, dili na makatabang ang tulumanon mahitungod sa kalanon, mahitungod sa ginghirian ni Kristo sa panglimbasog natong mamatarong ta, no? Hebrews 3:9. Matud pa sa gasulat ana nga dili na makatabang ng pagtulunan na. May siguro basahon na to ha. Sa Hebrews 13 versikulo 9, no? Mao ni ang atong babasa. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan nga makapatipas kaninyo gikan sa matarong agianan. Maayo gayud nga malig-on ang atong kalag pinagi sa grasya sa Dios ug dili pinagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon. Kay ang maong tulumanon wala makatabang sa nagtuman niini. Mao na to kung giingon ba nga sa pagtulunan ni Kristo di makatabang ang tulumanon mahitungod sa kalanon nganuman. Kay bisan pag di ka magkaog baboy, isdang walay himbis di na garantiya nga maay kag batasan. Kinamay dili mo kaog baboy nga maot man gyapon batasan. Mao nang wala makasentro si Kristo anang pagtulunan mahitungod sa kalanon. O kisa pa, ceremonial manggunang pagdili ana, dili man na moral. Okay, sa 20, naa din nakasentro ang pagtulunan ni Kristo. O mipadayon siya sa pag-ingon. Ang makahugaw sa tao, mao kadtong mugulak kaniya. Kay gikan sa kasing-kasing, ang tao makahuna-huna og daotan, makahimog sa lawayong pagpakigilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, pagka mapahitason o kabuang. Wa na gyud baboy diri isda wala himbis nga mahugaw gyapon ka. Ang makapahugaw makapasad-an gyud sa tao matud pa niya kanang gikan sulod kanang maot nga makabatasan. Kining tanan nagagikan sa sulod sa tao ug moay nakahugaw kaniya. So mao na. Dayon puna nato ni sa Mateo 15 kay nangasuko ra ba tong mga Pariseo? Pariseo ba to? Sa gitulo ni Kristo nga nagpasabot nga mahimong kanon na tanan. Mateo 15:10-12. Unya gipaduol ni Hesus ang mga tawo ngadto kaniya ug miingon siya kanila, pamati kamo og sabtan ninyo kini, dili ang mosulod sa baba sa tawo ang makahugaw kaniya kundi ang mugula sa iyang baba. Oh, pero unsay sumpay naa diri. Unya miduol kaniya ang mga tinun-an og miingon, nasayod ka ba nga naglagot ang mga Pariseo tungod sa imong gisulti? Di ka maglagot ana nga unsay dili makahugaw, makaon kag baboy mahugaw mo kana. Kay mo naman na ilang gustumbri nga gibawal mo na nila. Mo nang nasuko silang Kristo. Nasuko silang Kristo mo na nga pagtulunan ni Kristo wa na ginailabot ng tuluman mahitungod sa kalanon. Unya mo po na gisunod sa gitulo ni Pablo. Sa 1 Corinto kapitulo 10 ato ning basahon. 1 Corinto kapitulo 10.
25 ngadto 27. Makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Akong nabantayan gatong subadista dito sa merkado, ga tanaw-tanaw man, namili man. Baboy likay siya kay bawal. Pero pag tulon ang Kristiyano, basis gitudlo ni Pablo kay mo pa ni gitudlo ni Kristo nga wa nay gidili sa pagkaon sa mga teksto nga atong gibasa. Mo nang ningon diri si Pablo, makahimo kamo pagkaon sa bisag unsang karne nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Kay sumala sa giingon sa kasulatan ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini iya sa Ginoo. Kung ang dili magtotoo mo dapit kaninyo sa pagpangaon ug mihukom sa pagkuyog kaniya, kaon sa idulot kaninyo ug ayaw pagpangutana tungod sa konsensya. Sumaw ni pagtulod ng Kristiyano, nya gibase. Nindot ning gisulti ni Pablo kay doon na magibasihan katong tulo ni Kristo. Nga dili na makahugaw ng isulod sa baba. Pero katong sa Council of Jerusalem, base to sa daang tugon mo nang mahimong i-abrogate to sa Binding and Loosing Authority. Okay, excuse me no, napay 1 minute na lang no, nabilin. Dapa? Okay, binako ko muna. So, mauna mga tinahod nga tipaminaw. Unya, ato lang yung bantayan ha, nga importante kaayo ang authority sa iglesia. Kana bang ang inyong idili diri sa yuta idili na ko sa langit. No? Kay si Kristo mo man na iyang gibuhat, binding and loosing. Death penalty ang makalapas sa aloy papahulay sa daan, bato na hangtod mamatay, pero giluwagan na ni Kristo. So ato pa, ang naghupot sa authority, pwede makalugak o kanang mga lagda. Unya kanang pagdili sa pagkaog dili man na tudlo ni Kristo sa bagong kasabutan, gani iyang ipakaon niyang dugo sa San Juan 6. 10 minutes. Wala nga mahimong i-abrogate 10 na seconds. sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Unya mga obispo man base sa history ang nakasunod sa katungdanan ni sa mga apostol, mao na nga kung dili mo tuo si Brad Mitchell anang gihukman sa mga obispo, dili siya masinulon doon sa Biblia. Okay, natapos na ang panahon no sa pag-affirmative, sa affirmative side nga doon ay 10 minutos natapos na. Atong ihatag sa negative side si Brother Mitchell Benilio na doon ay 5 minutos sa pagpangutana ngadto sa affirmative side. Okay, magsugod na ang pagpangutana, Brother Mitchell. Ang unang pangutana nako, Mr. Veritas, ang imong tema, pamatod animong wala gidili ni Kristo ang pagkaon og baboy og dugo. Sumala sa bagong kasabutan. Kini bang topiko kay sumala man ni sa Biblia? Naa ba kay teksto nga nag-ingon si Kristo nga wa niya gidili ang pagkaog dugo o baboy sa bagong kasabutan? Pwede ba imong ihatag ang bersikulo nga mabasa nga si Kristo nagdili wa na nagdili sa pagkaog baboy ug dugo? Tubag. Sa lagda sa bayong pangisip Brad Mitch. Excuse me. Objection, Mr. Moderator. Okay, Wala ko nangutanag unsay ilhanan sa mayong pangisip. Ang akong pangutana bersikulo. Kay sumala man sa Biblia god. Ang akong pangutana naabay teksto. Kay haron mo barog nga naaning tekst naaning biktima ha. Sumala man sa Biblia, di man ni sumala sa mayong pangisip. Excuse me, mo na akong pangutana. Okay, Naabay bersikulo teksto nga mabasa ning timaha. Naa or wala? Ay so moderator no. Okay, Unethical, wa pa kay ko kahuman. Nakaingon na siya nga wala matunong ang akong istorya. Oo. Sumala gud sa Nehemias 8:8 apil ang masabot, dili litra por litra ang tanan. Kabaros Brad sila na kay kung litra por litra ang tanan, adita mo tong Illinois kay o man sa Biblia. Sunod pangutana. Okay, Kung uyon ka nga kining imong tema, wa dai ni bersikulo. Wa dai ni mabasa sa teksto. Sa akong giingon Okay, kaganina. ang tubag ni Brother Sagot. Sa akong giingon kaganina Brad Mates nga si Kristo wala magtudlo diri sa Biblia nga dili gihapon ipakaon ng baboy ug dugo. Klaro na kay na. Kay ug moingon kag natudlo siya, mangutan na mapug kun nimo Sunod pangutana. Asa man mabasa sa Excuse me, wa pa gani ko 50 seconds. Excuse me, 50 seconds lang. Amot ang atong time keeper og nagbaton ba ang tubag, excuse me, ang tubag sunod lang sa 50 segundos. 50 segundos. Busa, ikaw Mr. Time Keeper, ayo ipakita nimo pagka time keeper. Okay, sunod pangutana. Reaction moderator. Wala pa gani sige pakitang orasan diha. Unya wala siya magtahod sa timekeeper. Mao magani. Na siya. Ang timekeeper isulti og
lapas na wala kay ang iyang tumusubra ng 50 minuto, 50 segundos. Okay. Okay, sunod pangutana. Lain pangutana. Sunod pangutana. Kay matod pa nimo. Klaro nga wala na gitudlo ni Kristo. Wala na gidili ni Kristo ang pagkaubabig dugo. Asa may basa sa bersikulo sa Biblia nga wala na gitudlo ni Kristo. Pagkaklaro, anak, dapat nga wala siya magtudlo nga gidili gihapon na, naklaro na. Ang pangutana kanang pagingon nimo nga gidili nga wala na gadili si Kristo ang pagkaubabig dugo. Mabasa sa Biblia dili. Kay wala man siya magdili, but masabutuan niya gibawa. Mabasa ba Mr. Moderator? Mr. Moderator, wako nang utanag labay mabasa. Ang ako nga wako naging niya nga pagka walay mabasa, klaro na. Naabay mabasa kining tima niya nga wala nagidili ni Kristo ang pagkaon og baboy og dugo. Kay sumala pa sa Biblia. O magdebate lang tayo sumala sa atong katarungan, wa ni hinungdan. Ang pangutana, sumala sa Biblia, mabasa ba nga wala nagidili ni Kristo ang pagkaon og baboy og dugo sa bagong kasabutan? Mabasa dili. Okay, Brother Mitch, atong pamoton si Brother Silva. Si Brad Mitchell, kahibalo siya sa role sa argumentation and debate. Nga duha na kaklase, explicit ug implicit. Diba ang iyang ipangita, explicit statement nga mabasa gining nasa tima. Dili ka na maghimog kag tima, dili mo na litra por litra mao gituwa dito sa Biblia. Sima sa Sigwito sabot. Wala pala kabuk Ay, so ako kahuman. Ay, hapon. Goy, aniya ni gawas ng taktikas debate. O ni dili maayo. Excuse me, Mr. Moderator, isli na timekeeper line. Adel nila mo silbi. Wala ka pangso ng timekeeper. Pero, Wala pa kabuk sigwito sa iyang wala tubag. akong gihapan. Sige, Pastil Brian. lang. Okay. Pastil lang. 20. Okay, pila lang kami na ito nabili. 50 mga seconds. Sunod pangutana. Ako, Taysa, muhangyo lang ko ni Brad Mitchell ba nga. Okay, di pangutana. Hindi ko tatamo gamit. Dili akong pangutana. Tubaga, kay kini nga itong tema Mr. Veritas, dili nila tugi sa atong katarungan. Maulagi. Katugoy sumalas Biblia. Maulagi. Nagpamatuod ka sumalas Biblia. Maulagi. Pangutana, naabay bersikulo nga basa sa Biblia nga wala nagidili ni Kristo ang pagkaubabig dugo. Nawala. Explicitly wala, pero Okay, implicitly, salamat. mabasa, masabot, Sige, sorry. nga wala gidili ni Kristo. Kaya wa man siya magsulti. So, Kaya nga ako man po na ipangutanan ni mo unya, nga asa mabasa nga si Kristo nag-ingon nga dili gihapon pagkaon. Implicit. Kaysa rules sa argumentation and debate, kung masabot, daw hato na. Kaya wa man siya magdili, sa ato pa, wala na magdili. Sunod pangutana. Okay. Pag ingon nimong sumala sa Biblia, wala nagidili ni Kristo ang pagkaubabig dugo. Oo. Sumalas mabasa nimo o sumalas imong pagsabot. Apil ba na masabot? Nehemias 8:8, wa man giingon nga tanan litra por litra. Kaya kung litra por litra, na di katuan si Ellen White, kaya di mabasa ang ngalan ni Ellen White sa Biblia. Buot ba nimo ipasabot si Nehemias pag ingon niya si Nehemias 8:8 ang ipasabot niya nga pwede nang kanon ang baboy dugo sumalas imong pagsabot karon? Kaya wa man gidili ni Kristo. Asa mabasa sa Biblia nga wala gidili ni Kristo ang pagkababoy? Asa mabasa? Maobya ng Asa mabasa? Kaya wala man siya Asa mabasa? Okay, mabas. Tapos ng 5 minutes. Okay, salamat kaayo. Tapos Okay. na ang oras sa Salamat kayo. pagpangutana, no? Ito ihatag ni Brother Okay. Mitchell sa iyang pagbarog sa negative sa 10 minutos. Igsoon ang akong kaatbang kamay pagkasaysay gyud. Ang pagtuon niya madala tas explanation ni amatay tima god. Unsay tima? Pamatud-an ko nga di wala nga wala na nagdili si Kristo sa pagkaon og baboy og dugo sa bag-ong kasabutan. Sumala sa Biblia og referensya pa. Mo na yung giingon. Pero sa ang referensya kay mugamit og Katoliko, that is impartial. Kay Katoliko na. Pero niya pamatuod man gud eh. O niya siya, pangutangon tikaw, naabay mabasa si Kristo katudlo. Di man ko kapamatuod doon, wala ko kapamatuod. Ang negatibo sa debate, tighiling sa gipabarog sa afirmatibo. Di ko niya mapangutana karon. Asa mabasa si Kristo nagtudlo nga, dili pa kaong dugo, di na akong burden. Iya na. Kay puro na lang midiri afirmatibo, pamatuod siya, pamatuod ko, di way debate. Gatoran ko siya makapunto siya na. Ako negatibo, siya ay afirmatibo. Unsa yang gipa-affirm? Pamatud-an ko na wala na nagdili si Kristo sa pagkaon og baboy og dugo. So, sa bag-ong kasubutan, sumala sa Biblia. Gibasang Biblia. Ang unang gibasa, Leviticus 18. Nga teksto, tanawa na. Ang unang yun niya, kung ang atong kaatbang mangutanan ako sa daang tugon, violation.
kay di panahon ni Kristo. Pero siya ay nagamit og Leviticus 10:18. O sa ba ito makita na? Excuse me. Objection. Nako'y katungod sa pag-objection. Napahayag ko. Okay, ang akong ipahayag diri na Mr. Moderator, excuse me. Objection, Moderator. Dili ma-object niya, kay iyan yung gibasa. Hindi ka ka masulti ako. Ikaw, Ipatay mo tayo. Ang iyang gisulti nga giapil na ako ni pagbarog. Gikutlo na akong Levitico pagpasabot nga gidili na sa daan. Akong gi-example. Mr. Ako maingon nga sa bagong kasabutan giapil Mr. nga Moderator, Mr. Moderator, excuse me, Mr. Sa mali. Sa argument, sa balaod sa debate, di pwede object ang pamahayag. Dili pwede. Asang rule? Di, sa balaod sa debate, dili pwede ang objection. Pwede niya ilibat. Kana mga rule. Sige. Sunod. Sa mali. Wa man tayo ka ipakita nga Okay, nera. Wala kayo sa ipakita. Okay, nera. Sakit lang yun eh. Padayon. Ipadayon tayo. Ngayon atong gingong inconsistent, ang tema bagong kasabutan, pero gamit siyang Leviticus 10:18. Aron pag-prove niya nga ipagaon ko ng dugo. Objection, Moderator. Excuse me, Mr. Bo. Iya gihapon gikutlo. Katong pagkutlo na ko sa daan. Dili walaon niya mga tao. Mr. Moderator. Ang akong gisulti, ako tong gikutlo. Wa man gingon nga dili ta pwede kakutlo sa ilang pagdili sa daan. Pero lahi tong akong pagbarog. Okay, unya lang napit sa debate sa mali. Mao na ako lang gihatag akong objection para mahibawan sa mga minutes. Okay. Leha na. Parehong oras. Parehong oras. Niya mga igsoon. Kami bang muhatag tag affirmative facts o affirmative statement nga di ta kabalo mo hatag og premise magalampurnas yuta magandarakas nga naman kung ang akong kaatbang mo gamit og bago daang togon that is out of context dili pwede kay ang tema bagong kasabutan pero siya ni gamit og Leviticus 10:18 mo object na po niron bisan pa kung sa objection tagawa. Ang akong pag-istorya ni kutlo ko sa daan nga gidili na sa daan. Wa ko mag-ingon nga sa bag-o gidili gihapon na. Ako man ayaw wala ang mga tao. Okay. Proud ka lang. Sunod pa ko. Padayon ko. Tanawa. Ako pamahayag sige na object. Ako ni stand. Ako ni stand karon. Ako ni stand. Kajot lang. Mr. Moderator, tanawa. Ato sa klarohon. Manong dili man ko ka-object? Nga balid man na akong objection. Musugot ba ka nga out of context akong giistorya. I-misrepresent akong giistorya. Bisag akong gipasabot nga gidili ang dugo sa daan. Wa ko moingon sa bago gidili gihapon. Excuse me, Mr. Moderator. Iyan katungdanan ang paglibat unya sa akong explanation karon. O lagi, pero Pero ayaw. kasamok-samok siya sa akong. Atong di man wa kay gipaklawa tay balaon nga. Okay, pero as a formal debate, dili gyud ko wa pa ko nakapahayag sige na ko object. Dili. May katanungan mo objection. Pachang oras. Kay killing the time ni. Pachang oras. Okay, padayon lang ba? Padayon lang. Okay. Now, karon. Nganong atong gayon nga hit and run presentation? Siya ay gauna-una gamit og Leviticus 10:18. Pagtugaw magamit-gamit unya sa bagong kasabutan mong tema. Dili na na sa rules. Dawa na bagong kasabutan nga Leviticus 10:18. Di ba klaro? Anya niambak dayon siya sa Mateo, Marcos 7. Bisag unsay nagasulmusulod sa baba sa tao dili makapahugaw. Ambot lang ni Brother Veritas karon og ang ukok musulod ni sa baba, iya ba kanilam yun? Iya ba kanilam yun hangtod ang langaw, ok tipalo, talo to, tikit. Kay bisan nun sa, ang bisan nun sa that is general. Wala ko ni pangutan pa. Pero giya kong krusiksamino nani, masulay ko ni. Pero tan-awon natin son, unsay pahayag sa ilang libro. Ni ay ang ebanghelyo nga silat sa kang Pedro kalunsod nga animation. Wa siya kabantay. Ang giingon sa ilang libro, ang gikaon sa Marcos 7, sa ilang Biblia, di baya baboy, unsa man. Versikulo 2 sa Marcos 7. Og sa pagkakita nila nga ang pipila sa iyang mga tinun-an, nangaon og pan nga hugaw og mga kamot sa ato pa walay hunaw. Natural nga mosunod tong pan di makapahugaw kay pan to dili to humba. Pero tanawa, gilipat niya ang mga tao. Pero pagkutanon ko niya ron, mabasa litra por litra ba nga sa bagong tugon dili ipagaw ng baboy?
O iyan ang dawaton karon, iyan ay pangutana. Na, basta mo pirma siya, pildi siya. Ako kung ipabasa niya, word for word. Di yun ipagawang baboy sa bagong tugon. Catholic Bible na. Pero kana, kung mo pirma siya, nga pildi siya. Showdown na na. Kay tanawon ta, ning iyang pagka nahibalog yun sa Biblia. Ha, di ba? Now, karon. Sa Marcos City, dili madawat. Kay ang ikaon pan. Maubitaw to, nga sa buhat Jis, sa dihang si Apostol Pedro, gipakitaan pananawon sa tanang mga mahugang mananap dito sa Bul. Igos Pedro, dili ko mukaon Ginoo. Kay wala pa ko kanakaog mahugaw suka sa pagkabata. Ang Marcos City, si Kristo si Pedro gauban. Diba? Tinaw kaya na ang argumento. Maulay katarungan. Kay kung si Kristo nanudlo pang ipakaon ng baboy o dugo, sa bagong tugon sa iyang pagministeryo, di nagod mo balibad si Pedro sa gipakita siyang pananawon. Kaysa gipakita pananawon sa Apostol Pedro, si Kristo wala yuta dito na sa langit. Di ba tinaw, buhat Jess? Maunay ligon, gawa na nudlo si Kristo nga ipakaon ng baboy ang tanang mahugaw. Kaya ang mga tinunan mula niyang isyo, kauban ang sa Marcos City. Now, karon. Sa Marcos City, mabasa ba ang tema nga wala nagatudlo si Kristo nga dili ipakaon ng dugo o baboy? 3 minutes. Way mabasa. Okay, 3 minutes. 3 minutes. Ang niya, matod pa niya, ang dili pagkaon og dugo, dili pagtulon ani Kristo, basig pagtulon ani siyawa. Ato ko nung basahon, ang buhat 15:29. Atong basahon. Kaya di ay buhat 15:29, nangingon, nga pinaagi sa giya sa Espiritu Santo, kauban sa mga apostoles, atong idili ang pagkaon og dugo. Unsa man din ang Espiritu Santo? Mao ni ang magtudlo sa tanang kamatuoran human nga si Kristo mikayab dito sa langit. Unya, iyang gubon mas labaw na ni si Espiritu Santo ni ang katbang. Di kamo karon mga kaigsuonan. Unya, nidagan siya Hebrehanon 13:9. Ang Hebrehanon 13:9 raba kanunon. Kanunon. Unsa may kanunon? Apil ang baboy? Asa mabasa sa Biblia? Ang baboy kanunon. Asa mabasa sa Biblia? Ang dugo kanunon. Di kaon, makaon, pero dili kanunon. Pag ingon gani sa Ginoo sa Biblia kanunon, gitugot na. Dili nagpasabot apilo nang wa gitugot. Diba? Delikado ni akong katbang. Kay basta kanunon, apitong di kanunon. Na apilo na natugaw ning tuko, talo tulahoy pan aniron. Kay mo man kauban sa baboy, og dugo, nga dili ipakaon, kay hugaw, kada, sa daang tugon. Yabi siya sa bagong tugon. Mao man gani na si Pedro gipakitaan pananawon sa buhat Jis nga pakanon sa mga hugaw nga mga mananap ni balibad kay wa pa nakakaon og butang mahugaw sukad sa iyang pagkabata. Di ba klaro? 1 minute na lang. 1 minute. Busa, naabay napabarog ang akong kaatbang, wa gyud diya mo. Usa may napabarog. Ang napabarog iyan ang pagatarungan. Pero sumalas Biblia nga wala na nagdili si Kristo nga sa pagkaog dugo og baboy. Sumalas Biblia. May pay usbon ni maning timahab, Brother Berita, sumala nimo. Usalir pa ka. Pero imong among ang Biblia, di gyud ka makapamatod ani. Basig sa sunod, nanay ang basahon litra por litra. Nga wala gidili ni Kristo nga ipakaon ang dugo o baboy. Sa sunod. Pero sa unang barog, ang mga bersikulo ni Brother Berita Sigala, wa gyud nakapamatuod sa iyang tema. Okay, kung sumala sa Biblia lang. Brother Mitchell, ay lang inangawa kapamatod ang mga Excuse me. Dati sa ako nang libatan. Ako ning libatan. Ako ni siya paglibat. Alangala ko yung nagpamatod, negative ko. Okay. Okay, di ba klaro? Ito ihatag na, Okay. tapos ng oras, no? Okay, ito ihatag sa 5 minutos sa pagpamutala. Okay. Okay, Juan. Salamat kay Brad Mitch. Una na kong pangutana. Ang atong tema no nga gipabarog nga imong ginigar nga si Kristo wala na magdili sa pagkaog baboy
ug dugo sa bag-ong kasabutan. Imong gibasa ang Marcos 7, ako pong gikutlo. Asa mabasa diri nga gatudlo si Kristo nga dili gihapon ipakaon ang baboy ug dugo. Motubag na ko. Di gyud ko affirmative ani nga tema. Ikaw ang affirmative ni ini, busa ikaw ang angay mubasa sumala sa imong gipamatuod nga tema. Wa gani kakabasa nga affirmative ka ako nanong imong pangutang negatibo ko. Dili akong katungdanan ang pagpamatuod. Hulata nga ako'y magpamatuod, ikaw mag-negatibo kay tug-anan tikaw. Sunod pangutana. O lagi. Ganina gipangitaan ko nimo litra por litra. Mao nang pangayuan po kanako litra por litra ron. Kay imo man gigamit ang Marcos City 18 hangtod 23 sa pagnigar sa akong pag-ingon nga wala na magtudlo si Kristo nga gidili gahapon ang pagkaon ng baboy. Mo nang bargin na nimo ron asa sa Mateo City 18 hangtod 23 nga gadili gahapon si Kristo sa pagkaon baboy. Matubag na ko. Salamat sa imong pangutana. Litra po, litra. Okay. So wala sa imong pangutana nga imong gibalik kay giganahan ka sa akong tubag. Isip affirmatibo, mooy mo pamatuod. Isip ni negatibo, mooy mo supak sa gipamatuod. Wa gani ka nakabasag bersikulo nga si Kristo wala nagdili nga ipakaon ang baboy og dugo. Ako na no imong papamatuon nga dili man ko affirmatibo. Busa, pamatud isa nga mabasa ang imong tema. Di ba tinaw? Wala ang sunod nga pangutana. Okay. Diba klaro kayo sa mga naminaw. Ganina gipangitaan ko niya litra por litra katong proposition. Mabasa gyud litra por litra sa Biblia. Dili mo na mao kay maghimo kay kag proposition, dili na siya at litra por litra nga mo gi imong ibutang niya sa proposition. Mao ni ang pangutana. Kay imo man gigamit ang Marcos City 18 hangtod 23 sa pagnigar sa akong proposisyon nga wala na magtudlo si Kristo nga gidili gihapon ang pagkaog baboy og dugo. Asa mabasa sa Marcos City 18 hangtod 23 nga dili gihapon ipakaon ang baboy og dugo. Motubag na ko. Litra por litra kay litra por litra may mga Motubag ipahayo na na ko. ako ganina. Motubag na ko. Oh. Kung litra por litra mabasa na ko, pildi ka. Marcos City. Oh. Firma. Kadili gihapon siya. Firma. Oh. Sa 18 hangtod 23. Kung mabasa na ko. Okay. 18 hangtod 23. Ato pirmahan ha. Kung mabasa na ko. Okay, dili Pero- sa Dili, that is challenge. Kung mabasa na ko, nga word for word, mabasa nga dili ang baboy pagkaon kay Hugaw sa Marcos, Marcos City pildi siya. 18 hangtod Pildi 23. siya. Basta sa Marcos. Kung dili na ko mabasa, pildi ko. Ako, mupilsa ako, pero ako lang ipasidaan nga. Marcos. karon Modulator pa basahon. Okay, kadyot lang. Karon sa- Marcos, basahon ako sa Marcos, modulator pa basahon. Sa dili pabasahon, muhatag sa ko sa mga listener nga. Sa mga debate nga akong nakita, an etikal nga moingon ana ka. Wala debate nga na muhatag kag etikal nga sa kanabang Kasi sila yung pangutana lang. Okay. wala man gud kay judge aning debate nga religious. Ay, lagi. Okay, lain pa Lagi, muna. that is challenge. Muna. Imo kong pangitaan og word for word. Okay, na nga. Lagi, excuse me. Imo kong gipangitaan word for word. Kung mabasa na ko word for word nga ang baboy hugaw og dili pagkaon sa bag-ong tugon Marcos, pildi ka. Kung di na ko mabasa, pildi ko. Okay. Modulator pa basahon. Lain lang ang pangutana. Lagi. Ganita, no? Para mapamatunan. Mao lagi no. Okay, Simple lain- raman to, iya raman tong tubagon kung naa. Lagi Wala siya mo tubag. Lagi. Basta mo pirma ka. Mao lagi. Lagi. Lain lang ang pangutana. Okay. Lain lang ang pangutana. Ganina ra ko balik, wa sige pakita. Lagi. Magkondisyon na hinoon. Lagi. Bumitaw na. Lain pangutana. Okay. Lain pangutana. Lain pangutana. Abi na Okay. ko mo. Okay. Uban kag mo pa. Okay. Gigamit na ako ganina ang Hebrehanon 13:9. Nga kanang tulumanon mahitungod sa kalanon, dili na makatabang, mahitungod sa pagkamatarong. Usa na ka prop nga dili na Christian teaching ng kosher law. Kaya di mo kuno makatabang. Karon imo mapong gikutlo Brad Mitch sa imong pagnigar. Asa man pud mabasa sa Hebrehanon 13:9 nga nag-ingon si Kristo kay mao man niya akong gipabarog nga dili gihapon ipakaon ng baboy ug dugo. Matubag na ko. Ang imong gigamit nga bersikulong Hebrehanon 13:9, wa gyud mabasa ang imong tema nga wala na nagdili si Kristo sa pagkaog baboy og dugo. Di ba klaro? Bosa, ikaw ang angay mo gamit sa teksto nga muhaom sa imong tema. Ang akong ingon nga ang imong gigamit nga Hebrehanon 13:9 dili haom sa imong tema kay di gyud mabasa sa Hebrehanon 13:9 nga wala na nagdili si Kristo sa pagkaog baboy ug dugo. Natubot ang pangutana, sunod pangutana. Ang Okay, iya napay Okay. oras. Yeah. Pangutana. Okay.
Balikon ko, no? 2 Kay minutes klaro and 30 kayo. seconds. Gigamit nimo ang Hebrewanon 13:9 sa pagnigar sa akong proposisyon nga wala na magdili si Kristo sa pagkaog baboy sa bag-ong kasabutan og dugo. Asa man mabasa diri sa Hebrewanon 13:9 nga gaingon si Kristo nga dili gihapon ni pagkaon ng baboy og dugo. Litra por litra kay ganina gipanghiwan mo ko nimo litra por litra. It's unfair to me nga mangayo kag litra por litra nako din ikaw di ka mohatag og litra por litra. Usa man ang klase sa tao. May lang og ikaw rin ako. Luhi kayo. Motubag nako. Motubag nako. Okay, bad meds. Maunay resulta sa mupatakan pamatuod nga sumalas Biblia ang tema nga di mabasa. Akong gihuling ang Hebrewanon 13:9 kung naa na ba ang imong tema nga wala nagdili si Kristo sa pagkaog baboy og dugo. Nan kay wa man dito, di modo ang Hebrewanon 13:9 wa gyud na nagamit aron sa pagpamatuod sa imong tema. Natubag ang pangutana. Asa mabasa sa Biblia nga kung mag-proposition og debate, litra por litra yung kutloon diya sa proposition. Mr. Moderator, ang tema, Mr. Moderator, baboy og dugo. Dili sa proposition sa debate. Ang akong katbang, nisimbuwag na gyud intawon sa tema. Kay di ka pamatuod sa tema. Pangutan na bahin sa tema. Ikaw ko pamatuod na. Okay. Asa mabasa sa Biblia kay litra por litra magahimo gipangayo. Asa mabasa sa Biblia nga kung maghimo proposition, litra por litra nga isulat diha kadtog yung naa sa Biblia. Mr. Ano Moderator, lagi mo may Mr. Moderator, bisan on sa pangutana akong tubagon, apan di ko kumuuban niya glupad karon kay daghan naming mga sanga. Okay, lain na Ang lang. tema, Mr. Moderator, Okay. baboy og dugo, dili debate. Ang gidebatihan, baboy og dugo. Nga wa na gitudlo ni Kristo sa bagong kasabutan. Mao na tema. Unya ni gamit og bersikulo nga wala gyud nihaom sa tema. Okay, sunod pangutana. Kanang pangutana bang makapuntos ka? Okay. Okay, napay oras kay kano po 2 minutes naman lang na pa. 1 minute and 30 Okay, dili na lang ko mugos og litra por litra, no. Ako lang siyang gitagaan, whole New Testament. New Whole Testament. Okay, salamat kayo na pana. Ali na mga tana, wala yung oras. Pwede pa. Pwede pa Okay, istorya. pwede pa rin. Asa mabasa sa Biblia, Bradmates, sa bagong kasabutan, nga nanudlo gihapon si Kristo nga dili gihapon ipakaon ng baboy og dugo. Litra por litra. Kung mabasa, okay, kung mabasa lagi nako niya. Kung mabasa na ako lagi na alagi, kung mabasa na ako pupirma ka nga pildi ka, akong basahon. Kay di na ako mabasa pildi po ko. Ay, ayaw na Ay, ng... Anong magkondisyon pa man ka? Na, aron makita sa mga tao nga nagyo di ay mabasa. Mahadlo ka na Sa ato pa, dili ka mahatag o bersikulo kung dili ka mahatag o kondisyon. Maumang gani na aron once for all, kung di na ako mabasa, pildi ko. Kung mabasa na ako, pildi ka. Dili Ako mo. sugot man ko. Okay, dili mo yun si Brother Silva. Dili ko mo yun nga, no? Wala dili to pag. Okay. Kaya ano, kung una, ato pa manghilngon po, sakto ba nga hubad? Iktos Okay. examine man na. Bawal kay mo, mudawat lang ka unya ang hubad, dili mo uyon dito sa regional manuscript. Sige. So, Lain na- ang pangutan na lang. Lain pangutan na lang. Okay. Murag niya ng bahay na, magdebate na po tayo laing nga oras na. No? Okay. Mao gihapon. Sumala sa akong gipabarog, Mara, 5 minutes na. Okay, Okay. tapos na 5 minutes. Nasaktan ako po na Oto nga, doon na po kay condition Brother Mitch, no? Then depende na po ni Brother nga, dawaton ba po nga, o yun ba po siya nga, okay ka, sa condition, no? Cross examine mo ko na. Muna nga, depende na lang sa inyong kwan, no? Ako lang, nagsubay ako sa ato ang mga panag-discussion na dito sa Balao, no? Then napamantay oras nga panahon, ato na ihatag na lang sa atong rebattal kay 10 minutes man eh. Oh, 5 minutes lang. 5 minutes, Apiki na blaweta. pwede pa. Tag 5 minutes ang among rebuttal dayong cross 17 minutes, 20 pa man tanan. Pwede pa. Naman sa bari, no? Oh, dahil 3 minutes ang sabay. 10 minutes. 5 ang cross examine gihapon. Aron makakuan ko sa bilitas. Okay. Ano mo ka Ang tanan? yatag sa rebuttal, no? Kay may 5 Sa minutes. affirmative side na doon ay 5 minutes, no? 5 minutes to ba, no? Oh, dahil 5 minutes po ng cross examine. Okay, 5 minutes sa rebuttal. Ni Brother Silver Tunduyan. Okay, mo niya akong debata, no? Sa mga debate ko, pag 5 minutes. maghimo galitag proposisyon, dili na siya necessarily nga word for word nga kanang proposition mo gyud ang naa didto gyud sa Biblia. Kasi na mo yung pamatud-an ko ang matuod nga iglesia ni Kristo ni nga gitukod ni Felix Manalo. Di ang basa sa Biblia. So ang proposition dili necessarily nga ibutang gyud diha. Asa man kakakitag maghimo proposition? Siguro apilon po ni basa ning pamatud-an. Ug litra por litra dili man na. Sabton kay apil man ang masabot. Pero kay balo ko nga taktik katos debate.
Pero ako lang, ni-object lang ko para maklaro po na minaw ba nga, wata mauyon siyang gibuhat. Ikaduha, misrepresentation. Kutlo kog Levitiko, wa man ko moingon nga sa bag-ong tugon to. Ako na itong ikutlo nga sa daan, gidili na. Puro magyang ipasabot sa naminaw nga, hasta sa bagong tugon, giingon ko nun ako nga, mauna, gidili, gapon na, wapil din ako anak. Ayaw i-represent ang akong gisulti. O, mauna. Klaro kayo no nga, giingon din nga, sa proposition. Pamatud-an nga, wala na magdili si Kristo sa pagkaon og baboy og dugo sa bag-ong kasabutan. Pangitaan jud ko niya litra por litra. Nagkahibaluman siya nga dili litra por litra ang tanan, apil ang masabot ni Nehemias 8:8. Kay unsa may sabton kung way mabasa. Mo lagi basahon then sabton. Mao na nga kung nagdili si Kristo, mo na mahita gyud kog litra por litra. Kay litra por litra man pud ang iyang pagpangayo nako asa mabasa sa Biblia nga gadili gapon si Kristo sa pagkaog dugo. O baboy. Wa gyud siya napakita. Ay daghan siya kay mga style, daghan kay mga style pero kamo na bahalang naminaw. Og napamatud-an ba niya ni? Gamit na ako Marcos City, di gyapon siya kabasa dito. Iyanon kong kondisyonan. Kato pa di siya kahatag og di siya ka kondisyon. Na ako god maghisitan ko mag-alanganin ko modawat anang kondisyon kay nahitabo na mong guna god sa mga ubang debate nga naalagi gibasa pero di pun maong hubad. Subjekto kung sa examen mabud ang hubad. Una nga kabuang ni mo atubang kag debate pataka kag dawat og kondisyon. Wa pa gali mahiling og unsang klase subad to. Unsang klase subad to. Mao na nga wa say nabakita gigamit na ko ang Marcos City. Pangayuan ako sa bersikulo nga asa mabasa nga dili bas Kristo wala. Ang Hebrew Hanon 3:9 gapon nga di na importante ng pagtulunan mahitungod sa kalanon, mahitungod sa pagkamatarong, wa gyapon siya gipakita. So, ang iyang negation, wala yun. Ang iya lang, balik-baliko lang niya ng litra por litra nga, asa na mabasa nga, si Kristo gaingon nga, kanon, or unsa na nga, gipasabot niya nga, kanang dili gihapon ipakaon. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Unya, kadtong 1 Korinto 10 nga akong gibasa, wag gali niya to niga. Nga si Pablo gaingon nga kung dapiton ka dili magtotoo, sa imong balay, kaon bisag unsa sa walay pagpangutana sa konsensya, pero ang Seventh-day Adventist ay sa iyo sa baboy na. Pero sa giingon ni Pablo dili na yun na, mao na nga ang Christianity dili na. Yang katong sa buhat 15 pod nga gadili pa sila dugo, wala man tong mahawom stima kay ang gasulti ato gani si James. Although, ila itong gidili sa ilang council. Pero dili man si Kristo gasulti ato. Huwag hapon matunong kay ang atong tema, si Kristo man. Pananglit og ang Kristiyano day moingon nga gidili gihapon nato ni sakop lang wa. Unya gibase sa old, basihan day na. Nga ang atong tema Kristo man. Wala na magtudlo si Kristo nga gidili gihapon sa bagong tugo ng dugo og baboy. Mao na. So, mukutlo siya Council of Jerusalem. Nga wa man si Kristo dito. Konsilyo man to nila sa Jerusalem, nga ila pang giapil ng Jewish custom. Kaya naaman po sila gahom sa pagdili o pagtugot. Pero, dili niya makunik nga si Kristo gatudlo ba ito? Kaya wala naman gatudlo si Kristo. Iya galing ipakaon niya ang dugo. Sa San Juan 6. So, what niya madigar yun? Ngayon, akong ipabarog nga, wala na magdili si Kristo sa pagkaon og baboy og dugo sa bagong kasabutan. Pangitaan ko ni litra por litra ani, pangayuan po siya nako asa mabasa sa Biblia litra por litra nga gadili gapon si Kristo sa pagkaog kuan baboy og dugo. Di po siyang kabasa. Ay daghan siya mga style. No? Unya mo object yu ko kay mo po'y gusto sa mga kauban akong si Ibdi kay maot mo ko na magpahinay-hinay lang ta. Piyunta ko ganahan ana. Pero kung may gusto sa ko mga kauban, ako na lang object na lang giko. Okay, natapos na ang paglibatal sa affirmative. Doon na mga 5 minutos po sa pag-cross-examine kaniya. Okay, ito hatang iba rin sa pag-cross-examine. O yun ka ba, Mr. Beritas, nga ang imong tema sa wala na nagdili si Kristo sa pagkaugdugo o baboy o dugo sa bagong kasabutan. Okay, wa may mabasa nga dili siya. O yun ka nga manitima. Yes. Okay. Kanang buhat 15, 28, 29, bagong kasabutan daan. Bag-o na, pero wala si Kristo gasulti ana.
Kinsa may kasultian na yawa. Ang konsilyo sa mga apostoles. Oh, pero wala silang maingon nga ipadayon na hangtod sa hangtod. Sa ilang panahon gidili. Pero ba nga kung si atong balaod ron, pwede man nato nag-usbon pagka sunod tuig. Inana, sa ila pa nang gidili. Sa ako na mag-explain ganina nga wala nila hutda og kana bang usob ang Jewish custom sa pagsugod sa simbahan. Sunod pangutana. Kini bang pagdili og baboy gigiyunan sa balang sa Espiritu Santo wala? Sa ako ng tema nga akong pamatud-an nga wala mang dili si Kristo og pagkaog baboy og dugo. Mao man ni akong gipabarog. Nganong mangita pa man kag lain diyang bersikulo nga ako naman gipabarog nga wala na magdili si Kristo. Ang imong pangitaon ron sa Biblia nga si Kristo gadili og pagkaog. Sunod pangutana Mr. Veritas. Kining imong tema nga niya ay bagong kasabutan. Ang buhat 15:28-29 bagong kasabutan. Ang Espiritu Santo nga nagagiya nga niuyon nga dili ipakaon ang dugo. Sayop husto. Gidili na sa daan nga ilang giapil paghapon pero ang atong tema Kristo manggod. Ang buhat 15:28-29 dang tugon bago. Maori, bag-o, pero si Kristo may atong gibasi. Kay og mukutlo dayon ng usa ka sakop sa iglesia unya daan iyang kutlon, mo di kag tudlo ni Kristo. Mabasa ba nimo sa buhat 28? Di ba 15:28-29 nga kanang pagdili sa pagkaog dugo nga giyunan sa balang Espiritu sa Espiritu Santo gikutlo nila ilang gibasehan ang daan tugon. Wa manggoy Mabasa. ilaing. Excuse me, mabasa dili. Wa may laing. Dili tubutan sa tubag, no? Okay, Brother Meds, adjust lang Okay. patubagon na si Brother Silver. Wala manggod magdili si Kristo sa bagong tugon. So wa tay laing mapasangilan asa nila nagibasi sa daan. Nasayop ba ang Espiritu Santo nga nagdili sa pagkaon og dugo sanit giutugot na makanin ni Kristo? Nasayop wala. Wala mabasa, dili mabasa sa Biblia na sayo pang Espiritu Santo. Gigiyahan lang sila nga dili sa maong 30 panahon. minutes pagtubag, Oh. 50. Sa ilang panahon, Asa ba yung unang nagministeryo? Asay Kristo o ang Espiritu Santo? Asay na una? Asay na unang nagministeryo? Si Kristo o ang Espiritu Santo? dili na mo yatong tiwa. Okay. Sunod pangutana. Kay matod pa nimo ang Espiritu Santo nagdili, giiyunan sa pagdili ang pagkaog dugo. Husto ba ang mando sa Espiritu Santo o sayo? Wala mo kumingog sayop. Akong giingon ko ganina nga sa ilang panahon ila patong gidili. Pero wala na nila gibase sa tudlo ni Kristo. Sa daan pa. Sunod pangutana. Oh, kaklaro. Uyon ka na nga naay mabasa nga dili ipakaon ang dugo sa bagong kasabutan. Uyon ka sa Biblia. Kanya kay ang bagong kasabutan go dili man kay panahon na sa mga apostol. Kay may kag bagong kasabutan Christianity unang siglo ikaduha ikatulo. Apil gani ang Council of Florence na. Niya kay ila man ang gilugak na giabrogi sa Council of Florence mo nang dili na. Ang akong pangutana, uyon ka ba nga naay mabasa sa Biblia sa bagong kasabutan nga ang dugo dili ipakaon? Uyon ka dili? Muuyon ko pero kana dili gibase ni Kristo. Gibase sa daan. Kun mao, uyon ka na nga ang imong tema, wag gyud na katoy hagaw kay naa di ay mabasa sa bagong kasabutan nga dili ipakaon dugo. Dili ko muuyon. Dili ko muuyon sa iyang pagsabot. Kay ang akong pag-uyon gibase man sa daan. Unya ang akong timang gipirmahan ingon man wala na dili si Kristo sa pagkaon og baboy og dugo. Og si Pablo og ang Council of Jerusalem ila pa unta nang nahibaw ang gikan ni Kristo nga giigna silang Kristo ana, sakto siya. Makapabor siya. Pero ila man gibase sa daan. Ang membro dai mo. Sunod pangutana. Oy, 50 segundos Para sa sa mila. Parehas. 10 seconds, sige. Okay, parehas good. Nga si Pablo ang iyang disipulo iya paghapon gipatuli. O niya, applicable gihapon na. Objection, walay tole dere. Walay tole. Excuse me. Wa ko nang utanag tole. Ayaw gipatisip ang mutao. Wala. Ang tema sumala sa baboy og dugo dili tole. Niabot man tag tole na no. Monitor, example. Wala may pisot dere. Example, wala gibawal ang example. Okay, sunod pangutana. Ang imong tema nga wala gidagdili si Kristo nga dili ipakaon ang baboy og dugo sumala sa bagong kasabutan. Kining mabasa sa bagong kasabutan nga dili ipakaon ang dugo sa buhat 15:29 nga matod nimo sumala sa daang tugon ilang gibasihan. Mabasa ba nga sumala na sa bagong daang tugon ilang gibasihan? Mabasa dili. Di na mo ko kinahanglan ko ano na kay. Okay. Naamang ginasadaan kasabutan. Mabasa ba sa buhat 15:28-29 nga ang pagdili nila sa pagkaon og dugo gibasihan nila daang kasabutan? Mabasa dili. Wala ay mong gipangita litra por litra. Ang akong presentation implicit gipasabot. Gipasabot kay sa daan man gyud na mabasa.
Wala man ang ginili ni So, Kristo. nagpangutana, atong naginuton pila ka nga minuto. Kung mao, uyon ka na, nga ang imong tema nga pamatod ani mo sumala sa Biblia nga wala si Kristo nagdili sa pagkaog dugo og baboy sa bagong kasabutan, ang mabasa di ay na ay mabasa nga dili ipakaon ng dugo sa bagong kasabutan, uyon ka. Dili ko muuyon sa imong pagsabot. Pero sa akong pagsabot muuyon ko. Okay, ang akong gipasabot mao man nga niuyon ko nga gadili sila pero gibase sa daan. Okay, natapos na ang oras. Okay, Diba si salamat. Salamat kayo. Naginot kayo ang Okay. Ito yatag sa rebuttal sa negative nga 5 minutes. Yeah. Gani wag gyud ko kakuan igsoon, wag gyud na lang nako gyud siya gi-object sa mga daghang mga objection ang objeksyonan. Ang iya magyong tema igsoon kun imong imong tan-awon, mas naay mabasa ang kakontra sa iyang tema. O sa iyang tema, pamatudan ko nga wala na nagdili si Kristo sa pagkaon og baboy og dugo sa bagong kasabutan. Di ay bagong kasabutan. Dito siya nabulasot. Ano man? Ang buhat 15:28-29 klaro man nga giniyahan sa Espiritu Santo ang mga tinun-an og kami nagakahuyon na dili ipakaon ang dugo. Sa ato pa, sa tema ni Brother Britas, ang iyang pagpamatuod, wag yo'y nabasa sa Biblia, iyang giangkon nga di yo'y mabasa sa Biblia. Ikaduha, ang mabasas di ay sa Biblia nga dili ipakaon ang dugo sa bagong kasabutan. Hilnga ninyo na ang inyong mga Biblia diha. Buhat 15:28-29. Og naabay mabasa sa iyang pagsabot nga ang ilang gibasihan ang daang kasabutan, iya raman to. Ang Juan 16:13, ang Espiritu Santo mutudlo sa tanan nga kamatuoran hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Iya raman to. Kay paghuman pag ministeryo ni Kristo, pagbiya ni Kristo dinhi sa yuta, niya sa langit, ang Espiritu Santo maunay mutudlo sa tanang kamatuoran. Kung nagtugot na si Kristo, ipakaw ng baboy o ang dugo sa iyang ministeryo, nga ano pa mang muuyon ng Espiritu Santo na dili ipakaw ng dugo buhat 15:28-29. Tanawarag yun na igsoon. Bulasot lagi na nga katarungan. Kung nagsulti si Kristo na ipakaw ng baboy, nga ano mang nikapakapa si Pedro sa diyang ipakitaan sa buhat Jes sa pananaon nga ipakapakan mo siya mga mahugaw. Minuno tatos Pedro, praise the Lord! Ayaw na lang ko na nagsubuhan, kay mukhaon na ko ana, kay samtang si Kristo din pa, gitudlo na na diyan, ipakaon tanan. Bisa kung sa'y musulod, hantod langaw, ulod, ulahipan, okok. Musulod sa ba? Di na makapahugaw. Hala, kamo karon mga kaigsunan, yun nila ninyong prinsipyo ha? Di ba? Mao na, mo pamatuod gani tas tema, kana pong nais kabok bersikulo. Wagod niya mo'y bersikulo. Pero ang iyang tema, giunay sa iyang bersikulo sa bersikulo sa Biblia. Giun sa pagunay, giun sa pagsupag sa bersikulo. Tema, wala diha sa bagong kasabutan ang si Kristo nagdili sa pagkaon o baboy dugo. Unsa man ang buot? 15:28-29. Daang tugon? Tanawa rag yun na. Tanawa rag yun. Kamu kuno'y paminaw pagtimbang-timbang anang mga katarungan ng mga kaigsonan. Nga naman, ipamugos good ni Brother Veritas, si Kristo ningon nga kan ang akong dugo. Asa na mabasa? Inna ang akong dugo ay kan-a. Ang ipagkaon ang lawas, ang tinapay. Na unsa man punoon, mahimo na tanan ng mga wakwak kay ko dugo. Natanawa? Mga kaigsunan ug mga kahigalaan, atong ayuhon. Mugamit ang bersikulo sa Biblia, muhatag-hatag tag mga konklusyon, nag-ingon si Kristo ipakaw ng dugo. Di na lang nako na kinuton kay wa ko ni mabasa. Asa na nagikutlo niya? Dito sa Juan 6. Nga ningon si Kristo nga,
ang mukaon sa akong sa nining tinapay, mukaon sa akong lawas, ug minom sa akong dugo, may kinabuhing dayon. Juan 6, 52 hanggang 55. Mabasa ba ang kanang dugo? Unya mo ba nga, wag gyud mabasa. Mobitaw na ako kampante kung na'y mabasa. Mobitaw na musugot kong challenge, ug nara ka ug nakoy mabasa letra por letra nga ang baboy dili ipakaon kay hugaw sa bagong tugon. Pildi ka. Pirmahan ita. Kay di na ako mabasa, pildi ko. Di siya musugot, di siya mo pirma. Huwag man kayo mabasa, nga naman di ka mo pirma. Di ba klaro? Kaya ako, mupirma man ko kung di mabasa, pildi ko. Sa ato pa ikaw, gadiluso pa ka. Wana. Okay, tapos... Okay, salamat. Okay, doon ay pagpangutana. Ang affirmative side, pangutana sa negative, 5 minutes po. Akong pangutana, Brad Mates, ang atong tema, nga pamatud-an ako nga wala na magdili si Kristo sa pagkaon og baboy og dugo sa bagong kasabutan. Ngayon, gigutlo nimo ang buhat 15:29 sa pagnigar, no? Sa akong pagpabarog. Timan ing Kristo ha, Kristo. Sa buhat 15:29, kinsay namulong dili paghapon ipakaon ang dugo. Si Kristo o sila ray gasulti giniyahan sa Espiritu Santo. Okay, salamat kayo. Kinsa may nagsulti si Kristo o mga apostol ra nga gigiyahan sa Espiritu Santo. Okay. Ang nagsulti ang Espiritu Santo nga mao'y nagagiya sa mga apostoles nga dili ipakaon ang dugo. Kaya ang Espiritu Santo gipadala ni Kristo, gipadala sa Dios Amahan. So Juan 16, 12 ngadtos 13 nga mao'y mutudlo sa tibuok kamatuoran hangtod sa katapusan. Di modo, ningon po si Kristo, ang iyang gitudlo, dili gikan niya, kundi gikan ako. Mauna nga, kung sa gitudlo sa Espiritu Santo, gikan to gihapon ni Kristo. Kaya mo naman po to, ang mutudlo sa tanang kasuguan. Salamat sa tubog pangutana. Okay, ang ato manggong tema, si Kristo, dili nang unsay gidikta sa Espiritu Santo kay akong giistorya ganyan di man ko musupa kana kay sa sinugdanan lagi sa iglesia ila po nang gidili. Ang akong timang gipabarog is pamatud-an ko nga wala na magtudlo si Kristo sa pagkaon og baboy og dugo sa bagong kasabutan. Mao nang karon nga importante kay ining pangutana ha. Okay, pangutana. Kinsa may giingon? Si Kristo o mga apostol lang giniyahan sa Espiritu Santo? So kay kung moingon kag mga apostol ginihan sa Espiritu Santo, dili na, wala mo tanong stima. So mooyon ka nga, ang gaistorya dili si Kristo. Mutubag na ko. Okay, Brad Si Kristo gipadala sa Amahan human nga si Kristo ni kayab sa langit. Unya ingon ang Amahan, ingon ang si Kristo, ang Espiritu Santo nga mao ang manlalaban mooy mutudlo sa tanang kamatuoran hangtod sa katapusan. Unya ingon si Kristo, ang iyang gitudlo dili sa iyang kaugalingon kundi gikan ako. Di modo kay ang Espiritu Santo nanudlo man nga dili ipakaon ang dugo gikan ra gihapon to kang Kristo. Kay si Kristo may nagunag panudlo nga dili ipakaon ang dugo tungod kay ang Espiritu Santo mismo nagpadayon nga dili ipakaon ang dugo. Nato ba ang pangutana? Lain proceed nga pangutana. Ang akong pangutana si Kristo ba'y gasulti? Dili ang pagsabot nga tungod kay ilar man ang pagtulunan mao na nga so sama ra gyapon nga dili man may pangutana kinsay giistorya kinsay giingon kaya natong tema Kristo manggod wala na magdili si Kristo sa bag-ong tugon sa pagkaog baboy og dugo mao nang Kristo di man ko masupak ko nga sa sinugdan ng Espiritu Santo gagiya nila nga gadili sila na mao lagi mao na nga mao yun nga dili si Kristo may gasulti motobag na ko. Dili na si Kristo ang nagsulti salamat Dili si Kristo ang nagsulti apan ang Espiritu Santo nga nanudlo ningon si Kristo ang iyang gitudlo gikan ako kay siya nay mutudlo sa tanang kamatuoran di modo ang Espiritu Santo og si Kristo nagkauyon apan niadtong pagingon nga gigiyahan sa Espiritu Santo nga di pagkaon dugo ang Espiritu Santo na kay wa nay Kristo dire apan ang gitudlo sa Espiritu Santo gikan ra gihapon ni Kristo sumalas Biblia natubag ang pangutana. Okay, lain nga po siya. Okay, wala ko'y labot ang nag-spirit. Di mo po kumusupak ka na. Bubukus kita sa tema. Kasi Kristo, lagi na. Say, uyon naman ka nga, dili ko si Kristo may gasulti, pero masabot nga, apil ra gihapon. Okay na, laing pangutana. Okay. Gigamit nimong basihan
ang kaganina ang katong Marcos City, balikan na to kay naa pa may panahon. Okay. Asa ang bersikulo sa Biblia kato sa Marcos City katong imong panghinambo ganina nga mabasa gyud ang gadilis Kristo. Ay na lang ko kondisyon kay di mo kumuyon anang kondisyonan kay i-examine pa man ang bersikulo. Asang bersikulo sa Biblia nga nag-ingon si Kristo nga dili gihapon ipakaon ng baboy o dugo. Mr. Sa Marcos City. Mr. Veritas, di ni panahon nga mangutana ka Bible quiz. Di ba tinig? Mao man gani nga ningon ko kung naay mabasa nako. Objection, moderator. Excuse me, ay subject. Objection moderator. Wa pa ko naman. Mayo. Legit ang brother. Sige. Dili mayo. Ako pangitaan kog litra por litra. Wala nga, di na lang Unya, ipapangutana. Okay, di na lang ipapangutana. Kung ako may mangayo, daghang reklamo. Di mo lagi na. Naay akong ipabasa sa moderator. Dili ba- Pero mo pirma ka, pirdi ka mabasa. Dili- Ano man na? Okay, Kung sa di mayo ko. kay- Kay ako mo pirma man ko. Og dili mabasa, pildi ko. Og mabasa, pildi siya. Nga naman ka mahadlok. Okay, wala mo nagkawin. Ako di ba ko mahadlok? Okay, nakuha na pila na. O di ba ko mahadlok mo pirma kay naaman ko'y mabasa. Gisulti Okay, na ko. Pangutan na. Gisulti na kung anong di ko musugot. Kay subject to cross-examination ang bersikulo niyang basahon. Maumang gani, kay matod pa ni Mugnao. Nagduda man kang wala, munang mong ibingon ko. Kung naay mabasa na ako, mo pirma ka, Oras. mapirdi ka. Okay, salamat. Okay, natapos ang oras, no? Okay, dan doon na lang yung mga 3 minutes, no? Kaya ito 20 man. Summarize. Summarize. Okay, ang kinalasan mo summarize ang affirmative. Okay. Kuyatan ni Brother Mitchell Mendelio sa iyang summary. Higala, Igson, salamat kaayo. Ona, maubitaw na nga ako, kampante ko nga mupirma nga pildi ko kung way mabasa. Kay na'y mabasa. Okay, apan nga naman din ako isubasta-subasta basa. Napatidaghang debatihong at agiunon. Napato'y daghang debatihong at tubangon. Kay basig si Brother Veritas, makabasa na ani kay hinoon mo po ni, di na ni siya mangutana ana. Pero gusto siya magpa-Bible study, ako sa Bible study yan. Di ba klaro? Kay mingon siya, way mabasa. Di ko na. Pirma ko, kung way mabasa, pildi ko. Kung may mabasa, pildi siya, di siya mo pirma man ko. Di ka mo nalang timbang-timbang anak, wabag yun ang ganoon. Okay, now karon. Matod pa niya, ang iya, wala ko yun, nasupak ang iyang tima. Saan ako pagsupak, wapan ni Baro? O saan ba ni Baro kani? Ang iyang kursi namin, wala si Kristo, dili si Kristo. O yung ka, dili si Kristo. Si Kristo, saan pagtudlo ni Kristo dito naman sa langit? Pero niyo sa Kristo, ang gitudlo sa Espiritu Santo, dili gikan niya, gikan ako. Juan 16:12-13, ang tanang gisulti sa Espiritu Santo, gitudlo niya, magtultol siya sa tanang kamatuoran hangtod sa katapusan. Kano sa man nagministeryo ang Espiritu Santo? Humani kayab si Kristo. Tanawa na. Kung nato ko yun ang kabilitas, si Kristo nanodlo, ipakaong dugo, ipakaong baboy. Nga pagabot sa Espiritu Santo, sa konsilyo sa Jerusalem, di na po ipakaong baboy. O dugo, di na ipakaong dugo. Kung sa may mahitabo. Ang Espiritu Santo si Kristo nagsinupakay. Tanawa lang yun na. Munandaghang adlin. Di abot og tuli. Wa may isong tuli doon eh. Wala isong tuli. Ano ko ta magtinuli ay? Noon panahon, noon summer. Pero alang magpatuli mi diri tanan, nga puro sa may mituli. Now, kanang mga kaigsonan, sa laktod niya pagkasulti, kining tema, wag yun din tao nakatoy hakaw. Kay sumala man ko sa Biblia, unsay na hitabo. Ang mabasa sa Biblia, kuan kay paglampur na sa iyang tema, kay ang mabasa sa Bagong Tugon, sa buhat 15:28-29, dili ipakaon ang dugo. Pero iyang tema, sa Bagong Tugon, wala na mabasa na dili ipakaon dugo. Di ba klaro? Mao na, basahin ninyo ang buhat 15:28-29. O di ba ang tema ni Brother Veritas, ni Ditsog Lukapa? Kaya ang tema mao, kamatodan niya nga wala na gidili ni Kristo ang pagkaog dugo og baboy. Baboy og dugo sa bagong kasabutan. Unsa man ang buhat 15:28-29, daang tugot. Ang buti pasabot ang Espiritu Santo kasupat-supat kay Kristo. Kahayag pa na sa dugto. Higala og igsoon. Niining takna ang pinakasayon sa debate igsoon kanang magsupa ka sa usa ka butang nga wa ko nakatindog.
Sumanas Biblia, ngayon nabasa. Daghang kay salamat. O may hapon kanatong tanan. Okay, salamat kayo, Brother Mitchell Benilio, at ihatag ni Brother Silbert sa Yaapong Samari. 3 minutos lang. Okay, salamat kay Brad Mates. Okay. Sa buhat 15:29, ako naman nang gi-explicar og ayaw kaganina. Nga sa bago pa ang iglesia, ila pa nang gidili. Pero ang tema ko akong gipirmahan, pamatud-an ko nga wala na magdili si Kristo sa pagkaon og baboy ug dugo sa bagong kasabutan. Kristo. Wala kay Kristyanismo na gud ta. Dili ko niya gamitan ato nga niingon na gud ko ni uyo na gud ko nga sa sinugdanan ila pang giapil lang Jewish custom. Kani si Pablo na limot lang ko atong disipulo niya nga iyang gipatuli tong iyang disipulo. Pero dili naman na Christian nga pamagi kay bautismo naman. Oh. Kumo di ay mo gamit ta og Jewish custom ingon day gitudlo gihapon na ni Kristo. Mo na importante asa mabasa sa Biblia kasi Kristo gadili. Kay Kristyanismo naman ta. Ako nang giklaro na kog eksplikar nga dili ko mo supak anang buhat 15:29. Kaya ako namang ibasag daan tong footnote sa katilingbanong Biblia nga sa sinugdanan bag-o pa ang iglesia ila pang sunod ng mga Jewish custom. Simbang Katoliko gaingon ana kay wala nila gi raspa o wala tanan ila pang girespeto balik-balik gig sa bado si Kristo. Nya mahibong ko nga ilang gihapong awaton na nga wala naman magtudlo si Kristo ana. Iya lang gibantayan pagrespeto sa mga Hudiyo. Pero wala na siya magtudlo nga padayon gihapon na asa nang pagdili sa pagkaog dugo og baboy. O na nga nipukus na lang siya og baboy kay sa dugo, nipukus na lang siya sa dugo kay mabasa man buhat 15:29. Wala na siya maisgot tong baboy. Wala sa Facebook. Wa mangoy mabasa nga si Kristo gadili og baboy og dugo. Ang yan na lang mga lapkalap kadtong sa Council of Jerusalem. Ako naman tong gi-explicar. Ang iyang burden ron si Kristo nanudlo ba? Dili na nga ilang gidili gihapon base sa daang tugon. Ngayon ana, dayon sa Marcos 14 god, giingon diri. Marcos 14:3. Ang makaon bisag unsa dili maghukom sa tawo nga utanon ray kanon. Ug ang tawo usab nga utanon ray kanon dili angay maghukom sa tawo nga makaon bisag unsa. Kay gidawat na siya sa Dios o bagong tugon man ni. Nya, hukuman man kung mitsin kaog baboy. Ngayon si Pablo nga di naman ka maghukom ana. Kaya ano man, sa anong dili naman importante ng pagdulon ana. Kaya giingon diri sa 14 sa Roma, ang akong pagkahiusa sa Ginoong Hesus, ako nahibalo og nagtuo nga walay butang nga hugaw sa iyang kaugalingon. Apan kun may nagtuo nga hugaw, ang usa ka butang hugaw kini alang kaniya. O alang kaniya. Wa na mag-isip si Kristo ana, okay, para sa Kristo ang makahugaw kadtong gikan sulod sa tao kana mga dili mayong batasan ba katong basa na ko ganina sa Marcos City. Wala siya mag-ingon nga, isipong gihapon mahukaw ng baboy. Wala na. Wala man siya tekstong gihatag na. Kaya nga naman, sa 17, kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon o pag-inom, kundili pagkamatarong. Kanang doktrinas pagkamatarong wa may labot ng sa kalanon. Gibasa naman ako sa Hebreano 3:9 ganina nga di na makatabang. Wala niya gyud nigahan. Kini 1 Corinto 10. 25 hangtod 27. Okay na po ang 3 minutes. 3 minutes. Okay. Salamat. Salamat. Okay, salamat na kayo sa mga pag-discuss na kanang debate karon kaniyang bahin sa tema nga pamatud-an nga wala na magdili si Kristo sa pagkaon ng baboy ug dugo sa bagong kasabutan. Ang affirmative Brother Silbert Tuluiano sa Catholic Faith Defender, yang mapo ni kasamtangan natong Vice President internal sa CFD Dipolog ug si Brother Mitchell Benilio sa Osaka Evangelist sa Seventh-day Adventist Church. Doon na may mga text, wala naman tayo panahon. Sunod na lang ang Domingo pohon, ato ang mga pagpamahagay o pinta sa mga text kay karon gipriority nato ang debate, Salamat lang guys sa mga pag-text o di naman pigin naman atong panahon. Wala sunod na lang ang Domingo pohon sa mga oras o istasyon 981 AM band o 94.1 sa inyong FM band sa mga radyo ninyo. Ang RMN DXDR Dipolog, ang sangka sa katarungan. Alauna sa hapon ngadto sa alas 2:30 matag adlaw nga Domingo. Sa ngalan gihapon ni Sir Edgar Dagomo, ang atong station manager sa RMN DXDR Dipolog, kininyong ubos nga lagad Brother Nicolay M. Bisiños, nga maoy moderator nining programa karon. Ug akong ihatag ang mosunod na day ang programa ang Harana Balik Kultura ni kasamang Alan Barit. Mosunod lang karon mga oras. Kung ako itong over ni Sir Danny Lood, ang atong technical side
sa Arimen DXDR Dipolog. Salamat umayong hapon kanatong tanan.